everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Estranyo sa gugma. Ganahan dyan ko mamati sa mo sinultihan, Lily. Excuse me. Nanawagan akong love. Hello, love? Oh, unsa? Tinuod ka? Magkita mo karon, love? Okay. Okay, sige, love. Excited ko sa inyong mamitingan. Sige, bye. Mo na ba ka to ang imo bagong kapla, Gibon? Yes, tita. Doon naman ko siya yung negosyo, tita. O may meeting sila sa gustong makikasosyo niya nga milyonaryo, sab. May mo bang mailan ka ng imong love, Ibon? No. Ug anong di man? Sa may problema ng tawhana di ay? Wa man siya yung problema, Arnel. Ako ang dunay problema. Tungod kay dili siya muhaom sa standard sa akong mga iyaan. Parehasin akong pobre? Of course not. Dili, no? Gamay lang gid ang iyang negosyo ikumparar sa amo. Mao nga dili siya kapasar sa standard sa akong mga paryente. Kinahanglan pang magdato siya. Una na ko siya mapaila. Kaguol sa daan na, oy. Og nganong makaguol man, Lily? Kay baw ka, ang gugma nga taguan, wanay lami. Mura ba naghubag silang nga kabuton nun? Magnangnang sa kasakit? Pasag di sa iyang planos kinabuhi lang. Okay. Mauna na lang ko ninyo, kay gusto ko matugong sa'yo. Yato ta ka sa imong kwarto ma. Huma naman sa ko. Kinahanglan makainom na sa kasimong tambal. Basin, kalimtan na sana nimo. Ay, naunsa ka ba, Arnel? Pura naman nung kong bata ngay mo atimanon. Inahanta ka ma. Idara na ka. Ako na sad ang muat ni manimo ha. Dali na. Excuse na ninyo. Ay, sorry mo na ko ninyo, ha? Ay. Nganong nipahiyo man ka nako, Lily? Unsa may naa sa imong gamayng utok, ha? Relax lang, Yvonne. Ayaw kay haitan na imong sinultihan. Aron dili ka mo gawas nga bastos sa mga katabang nimo. Kamao ka gyud da. Nakatun lang ko nimo. Abi nimo, Yvonne. Kung dawaton lang nato ang kamatuoran, no? Og mo ang kuntag kapakyasan, hapsay gyud atong kinabuhi. Labi na cute kung kamao ka mo pasaylo si mong kaaway. Lahi ko, Lily. Kung doon ako'y kaaway, ako ning gukdon, hangtod siya mo kamang. Salamat sa pasidaan. Oh. Samtang niya ako din sa inyo, mag-amping yun ay kung maayo. Excuse me. Sige. Palakuta yung kung maayo, Lily. Kamay ka na lang yun ukuwang. Mawagtang ka na sa kinabuhi ni Arnel. Labi na ko na. Doon na ako'y ebidensya nga usa ka kababaeng mubog lupad. Kaon mo ko na mati sa sinultihan ni Yvonne. Pero okay lang. Okay lang. Mura man sa siya natukan sa kong gisulti niya. Kumana ba kaon, Miss Lily? Kaya naman gawas? Obilio, kuan, di magod mahimong magpadako kay ko. Kay, kibaw na ka, kawaw niya ko sa kumbana. Ayaw ka bala ka, Miss Lily. In love ka na mo si Ranil. Ha? O gano'n nakasulti man ka, ana, ha, Bilyo? Nga na nakasulti ka, nga in love na ako si Arnel.
Maila ba siya mga lihok o sinultihan? Hadlok man gani kong makisulti ni mo usahay, kay malain man siya. Nauna ra na nimo Bilyo oy. Ayaw na hatagi kahulugan. Love, mga tawag na ta. Oh, bantay ka? Kung magsulti ta, manawag din siya. Okay. Sige Bilyo ha. At tuon na akong bana. Makalagot kini si Arnel usahay. Uy! Dili. Dali na. Kaawat na ito sa kinasubos. Jigger. Di ta maglalis pa. Dali na. Pagkili mo diya, oy. Ay, mang dadunon, be. Kinahanggang makabayaan ka din, kay, mga sugod nga, misaka na nga akong kabuhi. Ikaw, Gigigil, wapag yung ka mamaayo diya. Ay, pasireklamo na tiyo. Pasalamat ka. Na di po gustong maangin ka. Oo nga, dalon ka sa kong pagsibat. Sige na, uy, lihok na mo. Ay, kay, Giyok. Magpalayo na magkata din, he. Hindi magpalayo. Sige niya, lari niya. Matawag ko ha. Ayaw tugaw ha. Wag yung kinahang matugaw nimo. Ikaw ba? Ano lang naman sa kay kagbuot? Saan naman sa igidool ni Bilyo? Daan pag ko? Klaro kaayo. Hoy, mister. Unsa man ka? Nagselos kang Bilyo? Usa? Hoy, Oh, ayaw pagdahon nga magsilos ko. Bisan kinsa pang lakiha ang ikasulti nimo, di ko sakitan. Pero karon nga nagpaila pa ta, nga in love sa usag-usa, di mahimo nga magpabadlong ka pinaagi sa lalaki. da. Pasag di ko, oy. Tuwad, congrats. Saon sa? Nga may tuogin si Bilyo nga in love ka na ako. Nga naman day? Misulti siya nimo? Uy, sulti siya. In love kuno kay kuno ka na ako. Mao nga, di ko mabalaka nga mangita kag lain. Pilipan ako, eh. Artistahon yun ay ka. Natural. Tungod kay tarong kog utok. Di parehas nimo nga way focus. Focus ka dyan. Pero ikaw no mo, dyan ako galagutan ni mo ay. Kanabang ang ako gidang utok imong hilabtan. Ilong diri ay. Tuog na ko. Wa kay lami kasulti na. Way lami. Mas labaw pa kang way lami. Oh, uy. Boundary na ha? Ah, unsa? Ay lapas. Ayaw paglapas di sa unlan. Sabot? Ay, ano man, di man ko makaliho. Ah, ha? Uy, sa mani? Anay nga nagpakya. Nagakos mo ko din tawanan ako. Kigunitan pa ako kamot. Ay, aray. Migakos bang kanahan. Tayo pa. Ay, marag natuog pa man ni siya. Gitandayan pa ko. Maragin may korek nga mitanday na ako ay. Daoy, kakuyaw anig makauyon ko. Ako ba ka naitukmod no? Pero nahinanok man sa maayo. Wala, nayabag naman tingali ko. Mura naman kung maluoy niya nga ako itukmod. Pero, di sad mahimo no, nga magpadayon ni. Di mahimo Dalia. Itukmod na ni siya Dalia ha. Itukmod na. Okay, mo ana nami Ibon. Unsa man? Ready ka na? Sa atong pag-inartista. Oh, ready na. Mao naman ka ni. Pero pasidaan lang. Unsa naman sad na? Kontrola ha ang imo kasing-kasing. Nga di ka ma-inlove na ko sa tinuray. Mata! Unsa naman sa ka? Kung mamukaw ka, tarunga kong pukaw ha? Kung gusto ka di takaitukmod, gapusan na imong kamot og tiil kung matug ka. Aw di ka makapatakag pa. Gakos diya, pananday pa. Kana lang, masuko na ka?
Huy, babae, nahagka na tika. Unya di na hinuon ko makagakos nimo, ha? Dali. Asa man? Amudlot ka man. Unsa man gusto gid kag tinuoday? Tinud-anay gid nga away, ha? Ha? Naglagot na ko anang imong Anil. kamaldita da. Naglagot gid Anel, ko. Anel, Asa man? ay, ko halo ka nimo lagot-lagot ako ha. Gusto gid ka, ha? Tinuod na ko naglagot nimo, ha? Nasukok na ko nimo. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!